Who I just ran into. This is who I ran into So we just met after you fell over. after I fell. My, So nagsunod siya nako. Patuo sa mambahaw. Kunya wala siya, dili siya sigurado kung sigyanig ko or dili. So nagsunod siya ng mo kunya nahulog siya sa iyang motor. Nag-aksidente ako, gugmay. Nang siya nasama sa Basta po ang luhod ko, kamot. Pero okay na, dili. Ay na. Ay, dili kay nagsutok ko. Nagani sa kaysa na bong sa irok. ay ko balik Miguel kay ako pud nahulog ko ato sa Kugita. Nagbangag ko sa Cairo. Hala. Bagit yan nakon sa semento ba? Takot na ilagi to kay sus karoy ano lagi nga. Magbuol bon mi nga ay ang bation kay wala pa si kauban dire. Ako lang natunog ko. Aww. Kay nagbukas si GP sa kahoy. Karon uwan biya. Okay. Na ko'y plaster, tinuod na plaster sa motor. Ilang balo Kuwang ko ko. okay na. Na ako tagipo sa kahoy ba si GP. Ano si GP na rin? I finally meet him. These people. And this is the time that people give the gifts. This is fun. I love it. I love Christmas in the Philippines because people just love to give gifts. Mga Paskuhan nila. Oh, pinaskuhan nila. Permi ka mag-atiman nako, permi ka mag-tanan nako. There comes the kids. They're gonna get more presents. It's so nice. Tawag ta sa tong amigo. Dili na una bangko kay kanakatabang Kini kan para na sa Ginoo ang pagtabang sa ta. Mao lagi. Oh, kang nanay. Kinsay maluya. Happy Christmas sila. Kunya. Aga na imbati ano ani lang diri kay amo. Buutan gyud. Buutan kaayo. Bulo ito kay na kay kanang maglagas ya. Jipe na ko ya. Sige gilabaran sa ulo. Mano na kay unang bilaw. Now we're just getting presents. Si Miguel ni taga Hi.